Bibalik. Dugay kong nagpaabot. Miabot ka na. Ikaw? Ako? Dugay kong nagpaabot. Salamat ganiya ka na. Kinsa ka? Kanong ingon sa nagtanaw ko na sa salamin. Ako mao ikaw. Ikaw mao ako. Tungod kay gikan ka kanako. Nagpaabot ko nimo aron maragiyan ni David. Ikaw ug ako ang tagiyan ni. Imposible! Patay ka na! Dili na mabuhi ang usa ka patay! Nakita ko na ikaw. Ikaw ang kriminal. Ikaw! Patay ka na, Paulino! Dili na mahimong mabuhi ang pag-usab! Dili ako si Paulino. Ako si Paulo Mariano. Bakit ko ikaw pag-usab? Sa kinaiyahan, malisod tugkaron. Ang misteryo sa Diyos, malisod sabton. Sama sa kalibutan, sa mga hayop, sa mga butang nga may kinabuhi. Lagbas sa kalibutan, ana ang kawanangan nga walay katapusan. Sama sa kinabuhi sa tao, ginaingon nga kinahanglang mahimugso ug mamatay ang usa ka kinabuhi sud sa 45 ka milyon ka katuigan. Una moabot ang maong kinabuhi sa iyang kinutuban. Ug matag tuyok sa panahon, moabot ang panagtakdo. Sa takna ang kahayag ug kangitngit. Sa kinabuhi ang urong sa kamatuuran. Urong, sugilanon ni Cora Rosales. Direksyon, Susan Perez Alinio. Musika, Bernie Pilapil. Dalit kaninyo sa Super Radio Production Center. Karon sa atong sugilanon, urong. Di ko masukot. Tay! Uy, nga naman. Abi ko magdili ka tutol sa among relasyon. Oh, tinuod nga di ko tutol. Pero di mahimong magpakasal mo hangtod nga masakpan si Sir Servando. Ay, tatay ay, kuyawan lang ta. Pasensya na lang, Paulo. Di ko mahimutang hangtod nga di madakpan si Sir Servando. Siguro kung maangin si Mayan sa iyang kasuko ni mo, maong... Nagkasabot ko ni Martin. Ay kabala ka. Luwas si Mian. Bantayan ko siya sa kong kinabuhi. Paulo, dili pa sa panahon nga magbinyo ta. May gusto pa kong buhaton para sa akong kaugalingon ug sa akong pamilya. Butang nga dili ko mahimo kung minyo na ko. Maong, concentrate lang una ta. Pagdakop kang Sir Servando. Gibalibaran ka? Ay, nagdugang Raji. Imagine, gibalibaran ni Mayan ang usa ka maayong swerte? Nagkasabot ko sa rason ni Martin. Pero, di lang kalikayan. Mahibos ko. Natural. Labi ng wasab ka panalip ni Mayan. Daan pa ko? Unsa? Daan palagi kung may pagtanaw na ako si Mayan. Nagduduha gud nimo. Ako
Ako ba kay agdag pakasal ni Mia, no? Unsa to? Pakasal ka? Oo pa. Gibalibaran mag Mias Paulo. Ako'y agda. Murag, pamina ko. Di siyang baliban. Gago. Ug unsa man kuno ipakaon mo, ha? Papa, saboy. Problema ba guna? Oh, problema kay wa kay trabaho. Ah, usa ka taong madugang nga pakanunon sa bahay? Bugat na ba yun na? Di ka pa anak pa? Makaapo na ka? Gago. Jealous ka no? Oy, ikaw no, wag kay mahimo radyo. Pulos ka lang gid binuang. Oh, og musugos, mian pa? Di binuang pa, oy. Naibaw kang si Paulong uyab ni Mian, tunto. Ay, lagi. Pero gibalibaran siya dihang giagdan niya kasal. Unsa? Ang tunod ko no nga, di madakpan si Sir Servando. Oh, di ko sa mabasol si Martin. May balita na ba may tungkol nila ni Jess? Wa pa. Pero may mga posibleng lugar nga ilang kataguan. Si Cardo karon ang gipuntarya sa mga nangita. Kung makitaan si Cardo, makitaan sab si Servando. Yun saan niyo pagsiguro nga kuyog sila? Bito pa. Unsao naman lang kung gipatay na si Cardo. Naglisod si Sir Servando kung maglisod siya kung siya rang usa. Nasikop ang iyang mga kidnap for ransom boys. Pero dili ang tanan ni Jess. Usa pa, dili ta magkasiguro nga sila ra ang mga tao ni Sir Servando. Amo na sang gitun-an kanang mga posibilidad. Gikonsiderar na mo ang tanang anggulo. Pero sa pagkakaroon, wa pa kita'y laing mahimo gawa sa pagpaabot. Anong di man lang nimo gamito ng imong powers, Paulo? Ha? Di ba sa una, natultulan na to ang nahimutangan nilang ng asusina tungod sa imong powers? Anong di man nimo gamiton karon? Pero lisod, ang buot kong ipasabot, dili ko kamandukan ang akong kaugalingon. Muabot lang siya. Pero sukad ko mahibalik din wala ko magdamgo. Tingalig tungod lang kay wa mo tun-i ang paggamit niya na nga ikaw mismo ang mo control. Ha? Na may daghang mga gamit ni Sir Servando din. Anong di man nato suwayan, Paulo? Bitaw no. Wa mo si mawa, di ba? Sige, suwayan ko. Wa dyan bay? Wa. Uy, babes. Oy, ang sabay gibuhat ninyo din, he? Kagani na raman mo. Kuan nang gi-practice na mo ang abilidad ni Paulo. Nay, ano bang naglakaw-lakaw ka man? Tingalig matumba ka. Uy, maayo na ko. Wanay problema. Di na ko malipong kun mulakaw. Amping lang yun ha. Tingalig malipong nisab ka. Kinahanglang mag-practice kog lakaw-lakaw. Dili mahimong magpuyo ko, oy. Ay, murag dili gyapon ko makatuong nahibalik na ko din, he. Musuroy ko nga to silong. Gusto kong matuyok ang palibot at doon ko na si Cardo. Nay, wa na din ni Cardo. Ha? Husto na unsab ako. Ano bang nasud mas akong si Cardo? Paulo? Sige, sagdilan na siya nang. Sagdilan na siya. Mas maayo na. Mito nga na yung powers. Unsa? Paulo, bay! Paulo, unsay nahitabo? Unsay nahitabo? Si Ricardo. Ha? Ngano man? Unsa man si Cardo? Nagkinalang siya panamang. Nagpakitabang siya na ako na Kinalang kitabangan ko siya. Time pa. May bawo ka asa siya? Ha? Usa ka lugar. Ngit-ngit. Na, wala gidangat ani ron. Katultul ka asa? Wa. Dili sa maninaw. Ginoo ko.
Unsa naman kaing tao nang nahitabo kang Cardo? Dili mahimo. Kinahanglan nga matultulan ko ang ilang namutangan. Katuog. Katuog, Paulo. Nabuang ka diha, Radji. Ano ko tanga pagkatulgo ni Mos Paulo ning orasa, adlawan pang dako? Aron magdamgo siya. Pinaagi siyang damgo. Mukomunikar si Ricardo ug ang mga gustong mapaabot kaniya. Unsa? Oh, kinahanglan matuog ko. Matuog ko. Radji, wa pa. Nang, paway na lang siya dito. Pahibaw na tika kung magmatanas, Paulo. Migawas bita ko siyang kwarto kay aron di siya matugaw. Pero kinahanglang may makapukaw niya kung urumon siya. Ay, lagi. Magbantay ko lang. Relax lang. Ako rin may baw. Mamalik na. Magpanuod sa Isla Maria. Asa pa? Ang tutakunhain ko na himutang ang imong pamilya. Usa ba dili? Umaliban ka? No. Oo, nahibaw ko. Doon na dito ang Isla Maria. Maubit ang adto ko. Nadoon mo ako kung nasa karon mahimutang ang imong pamilya. Nakasabot ka magkano? Hungog! Hungog ka? Ano ikaw man ang magbuot? Ako magbuot, Cardo. O dili ka umaliban, ha? Nakasabot ka? Nahibaw ka na kung ako'y mo trabaho. Dili lisod ang pagpapas ka ng tanan, Cardo. Maong ayaw pagsuways pag-ikyas o pagtuntun ako. Ganong dili man. Ang ilang kuhaon ko ang ako. Dili ba? Wa kay imo. Sukat sa sinugdanan, wa kay labot. Dili ka dugong, Mariano. Pero ako ang nagpaulipon. Ako ang nagtrabaho. Ako ang naghago. Para sa Sawa? Aron maadtura ang tanan kang Paulino? Dili ko musugot niya na Aida. Dili! Magagamit ko ang akong utok. Una si Papa, pagkahuman si Paulino. O karon, ikaw na lang ug ako. Ikaw ang nagpatay kang ama. Usa ba niya Mituog na ikaw ka na turaw? Nga aksidente na hitabo kang Papa? Ha? Ikaw ang naguba sa brake sa iyong sakinan. Ay! Dili ako! Pero ako ang nagsubo. Hayop ka! Hayop ka! Buhay ko! Buhay ko! Ako ka! Bay, okay ka lang? Bay! Radji, Di ako. Iramat kag tubig. salamat. Ano sa may balita, Bay? Nagdamgo ka? Oh. Ang hayop. Ang hayop. Bay? Di lagi si Papa ug Mama ang iyang gipatay. Di kay sila lang. Dagang bitaw. Ang mga tabang o ang ubang mga bisita nga ng angin. Di kay sila lang. Ha? Sibot mo ipasabot. Paulo, Nay, siya nagpatay. Oo, nahibaw na kita ni Ana. Wa ka mahibaw, Nay.
May lain sa gipatay. Di lang si Papa ug Mama ug ang ubang mga katabang. Nahibaw ko. Mga tulisan ang iyang mga kaubanan. Natural lang nga daghan sila gipamatay. Si Lolo, ang amahan ni Papa, siya ang nagpatay. Unsa? Paulo, unsa ko nang gipanulti mo? Sa akong damgo, nakita ko na ang dagway sa kriminal nga nagpatay sa akong mga ginikanan. Lakip na sa akong apuhan. Nakita ko na ang iyang naong. Kinsa man bay? Nakaila ka? Kinsa? Unsa may sunod nga mahitabo, mga higalan nunti ang matagyugto ning sugilanon nga naguluhan. Orom! Sinuhat ni Cora Rosales, ubos sa direksyon ni Susan Perez Alinio. Musika, Bernie Pilapil. Recording technician, Achilles Hazan. Dalit sa Super Radio Production Center.